Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Nyadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero, mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya, si Jesus naghimog latigo nga linubid o giabog niya ang tanang mananap. Ang mga karnero o mga baka paingon ngadto sa gawa sa templo. Gilibuan usab niya ang mga lamisa sa mga mangingilis og kwarta o gisalibay ang ilang mga sensilyo. Ug unya gimanduan ang mga tao nga maligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya miingon ang iyang mga tinunan nga ang kasulatan nagingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadakuan sa mga Hudyo. Unsa ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukulon ko kini pag-usab sulod lamang sa tulok adlaw. Unya miingon siya kanila, sila kaniya kapatanog unong katuig ang pagbuhat ni ining templuha. Unya tukulon mo kini pag-usab sulod lamang sa tulok adlaw. Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw siya na hinumdum ang iyang mga tinuan nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. O karon ang Ebanghelyo karong adlaw, adlawng Miyerkules. O ang mga tawo nga naminaw karon sa tibuok kalibutan, nag-iskot ang Ginoo og templo. Unsa man ning templo? Balay, pinianan. Ang gisgotan sa Ginoo, ikaw nga naminaw, nagtan-aw, nag-view, nag-online sa tibuok kalibutan, ikaw ang gisultihan ini. Ang tanang mga tawo nga naminaw, ang tanang mga tawo nga wa maminaw, ang tanang mga tawo nga mituo ug wa motuo, ang uban mibuhat, ang apan wa mabuhat. Apan ang Ginoo nagigsulti kanimo may tungod sa templo. Unsa man ning templo? Mao kinikit sila sa balay. Nga ang Bisaya sa templo mang balay. Unsa may Ebanghelyo sa tibuok kalibutan? Ang Ebanghelyo ko mo kining daily gospel. Ya tibuok kalibutan man ni. Sa matag nasod adunay Ebanghelyo maura gikan sa pagsugod ug hangtod sa pagtapos. Dito sa gawas in English, Hinapon, Kinatsila, Ininsik, apan dinhi sa Pilipinas sa yutang natawhan ang Balamban Cebu ug ang Pilipinas ug ang Argao, ang Bisaya maayong balita. Sa English pa, sa English good news, daily gospel. Mao ni ang atong isgutan karon. Unsa ang Ebanghelyo, unsa ang good news, unsa ang maayong balita. O ang Ginoo nakigsulti karon kanimo karon ngayon, ang pulong Dios, ang pulong nakigsulti kanimo ng Dios, misulti nga ang tanang tao ni kalibutan, templo, balay, pinianan sa Ginoo. Sa unang pagbasa nagisgot og templo. Unya ang salmo nagisgot sa pagdaig, pagpasalamat may tungod sa templo sa Ginoo. O ang templo sa Ginoo mao kini ang tubag sa mga tawo, ang makagagahom nga Dios, ani auban kanto. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalagpanan. Ang gisulti sa Ginoo karon ang makagagahom nga Dios, ania uban kanato. Unsa may ania kanato? Ang Ginoo. Kita balay ti templo, nagpuyo ang Ginoo sa matag templo, sa matag tao, batag tiguang, babae lalaki sa tibuok nga kalibutan. Nga ikaw, ako, kitang tanan mga templo. O sa Bisaya ang pagsulti mao kita ang balay. Sa in English mao kadang gitawag og balay, house, ang uban for rent, ang uban gipuy-an nya iko templo kaya sila apan dinhi sa Pilipinas sa Bisaya nga pagsulti balay sa Dios. Og ang balay sa Dios sumala sa gisulti sudahan nagisgot man kun mahiusa ka o Ginoo. Kun mahiusa ka, ikaw tao naminaw ka man, babae lalaki, naminaw ka man, ang templo mong balay kun nahimong usa ka sa Ginoo. Ikaw nga pagtemplo nahimong usa, dili ka nagibuyan biyaan sa Ginoo. Bisag asa Ginoo na ang tao muna nga ang Ginoo ang pulong, siya ang dalan,
Siya ang kinabuhi o siya ang kamatuoran. Ang kamatuoran mao kining balay atong gipuy-an, makita ta makita, o ang kinabuhi ikaw, ako, gipuy-an balay sa Ginoo. Munang templo. O ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot og templo, balay. Kinsa mo balay? Ikaw. Apan ang ubang tao di mo tuo nga ikaw balay, ikaw templo. O sa English pa na sa 1 Corinto 16, nagkanayon sa English pa, you are the temple of the Holy Spirit. Ikaw ang balay sa Espiritu Santo. Unsa man ning Espiritu Santo? Mao ni ang ikatulong persona sa Ginoo. Muna ang gugma, muna ang gahom. O kay ang babaeng batanon, misugot man, mituman man, kung unsay kabubuton sa Ginoo. Miun ang batanong babae, yes Lord. Pag yes, mituman ang babae, o unya mipuyo. Ang labing balaan, labaw sa tanan, labing holy. Siya ang Ginoo, ni puyo sa taguangkan, sa babae gipili, unya gilain. O sa demi siya, yes Lord, matuman dini kanako, sumala si mong pulong, og mipuyo, ang way buling, ang hingpit, ang huli, mipuyo sa walay buling, hingpit huli, mong mahal ka birhen. Apan ang pangutana, ngano man ang tao ni kalibutan, dili man tuo babae. Ang babae, mao si Mother Mary. Babae, nahimong pagsugot niya, nimong inahan. Munang tungod sa cross, si San Juan, ang apostol nga palaygon, musandig sa baga, maoray wa mo biya, miunong sa babae tungod sa cross. Kinsa lang babae tungod sa cross, maong inahan sa Dios, si mahal nga Birhen Maria. Unya, nakita man sa Ginoo nga sayang tungod siyang krus din ang tanam nga sala sa kalibutan gipanlansang siyang kamot o siyang tiil, gidughang pa ang kilig ug miagas ang daghang dugo ug tubig. Ug siyang kamot ug tiil miagas ang daghang dugo ug tubig. Gipalansang ang tanang mga sala sa iyang mga mahal sa kinabuhi maong suod nga higala. Munang Ginoo gipalansang mitipon sa mga makasasala ug sa diyang ang mga tao di mo dawat kay di mo to ang uman midawat uman ug unya aron maluwas ang tanan kumikan sa pagmahal. Paghigugma, nagpakamatay ang Ginoo o ang kamatayon sa Ginoo mao'y kaluwasan sa tanang mga tao nga di mo tuog pulong. Ang pulong Dios naluwas. Munang suod sa 40 Elias, nagpakita siya sa mga apostol nga disipulo. Gitudluan niya pagsulti, healing, miracle, kaalam. 40 days hangtod siya kamatayon, 40 years, tulo ka tuig, pagka 33 anyos Ginoo. Gipanlansang ang tanang mga sala sa krus. Gilansang siya kamot, tiil, ug unya gidughang pa ang lawas, miagas, mibuhagi ang nagadugo. Ug ang kamatayon sa Ginoo diya sa krus mao'y kaluwasan sa tanang mga tao diya sa gitawag og kalibutan. Naluwas ang tanan gumikan sa kamatayon sa Ginoo. Ug ikaw karon naminaw nagtanaw, templo ka man, balay ka man. Munang ang imong pagtuo, lig-una ang pagtuo, mumature ka gani, mahingpit, mulig-on ka gani. Only mature people can decide. Munang ikaw templo balay, decide ni karon magpili ka, asa man ka, mo decide ka, mutuo ka o di mutuo. Kung anak ka sa Dios, mupili gyud nga ikaw balay sa Dios, templo. Kaya ang templo balay. Kinsa nagpuyo ang Ginoo. Munang until now hangtod karon nagpuyo ang Ginoo sa kinabuhi sa matag tao. Muna ikaw tao nga naminaw nagtan-aw karon, ang Ginoo nakigsulti kanimo. Ikaw tao, kung mituo ka, kung mature ka, muto ka nga ikaw templo, balay, Pinoy-anan sa Dios. Kaysa ikaduhang pagbasa, ang ikaduhang pagbasa nagkadayon man busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Ikaw nga naminaw, nagtanaw, ikaw templo balay, balaan ka, huli ka, busa kay gipuy-an ka man sa Ginoo, maghingpit ka, magbalaan ka, kay templo, pulong sa Ginoo ka na. Sa ikaw pa musamot ta sa ebanghelyo karon daw. Ikaw mo'y templo, ug ang Ginoo nagigsulti kanimo, karon gayon og mingon ang Ginoo. Ikaw tao, apan ang templo nga gisgutan sa Ginoo mao iyang lawas. Apan mga tao ni kalibutan di mo sabot kay 40 size, apan ang gisgutan kun ikaw makasabot ang templo gisgutan mo lawas. Ikaw tao gipuy-an ka, ikaw templo balay ka sa Dios. Kapag kadakog katungdanan sa mga tao, rule nga ikaw templo balay ug nagpuyo ang Ginoo di kanimo. Apan ang pangutang nganong dili ka motuo og Ginoo, in fairness, nganong di ka motuo og Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nganong dili ka motuo og babay, ang babay na himong inahan, ug ang inahan na himong gitawag og rayna sa langit ug yuta, inahan sa Dios. Kay inahan mituo man ang inahan tao, mituo siya nga siya gipuy-an sa lalang sa Espiritu Santo ug magpapilin kaniya ang gahom, ang gugma sa manok sa anak. Kay ang Holy Spirit, the beloved spouse of the Blessed Virgin Mother Mary. Busa tao ikaw, templo, balay ka sa Ginoo. Pagkadako ngayon katungdanan, rule sa mga tao. Ikaw balay, gipuy-an sa Ginoo. Ikaw tao templo. You're a temple of the Holy Spirit. Ikaw balay sa Dios, samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Dios ka sa hangtod sa kangturan. Amen.
himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Mayong adlaw mga templo sa Espiritu Santo, pinuy-anan sa Ginoo ikaw tao. Busa pag-amping, pagtahod og hatagig bili ang kinabuhi sa tao, kay ang kinabuhi sa tao templo sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.